Adto. Si Henry oh. Oh, lahubog na. Matuta dito ba? Kaya ulog. Hidos bagi tirada. Yang pulutan. Super crunch. Oh. Ha? Oh. Palit. Di ko minuy. Palit ka. Minum. Lagi mo daog sa kuan? Sa alay-alay ni mo, pistol mo na si baka, animal, perang ko atong animal ka. Gagi kayo. Tegal, makita mo niya, wala na sa baka, animal. Buisit. Wala, si Jaime, doge si Jaime. Dili ka, madam? Balon na ba ka mapalit ra ba? Yan, iko